Ang adlaw naa sa kong naong mura kong tiger na Hindi niya. ko mag-anak kong tingog mi. Nag-video ko unsa? Ay. Bye. Lah, nalagi adlaw, nalagi sun sa kong naong murag ka ng Ay, nagsulti ka English. tiger. Kinsa man to? Kinsa man to? Anyway, ang atong vlog karon mga amigo, mga amiga, mga bay, mga best friend. Kuan. Ay, best friend. Saan man akong best friend? Still okay. Time. Usap na lang ko. Usap na lang ta. Atong storya karon bay kay about sa kaning kung gusto mo mag-vlog niya inyong camera kay A6400 nga Sony, kay ang nakanindot kung Canon ka, pakilid ang ihang flip screen. So murag kita kasi mo kagalingon. Ya mo muna kanang uso-uso karon kung mag-vlog kunuhay ba. Vlogger kanang ang screen nasa kilid or sa babaw para makita mo kagalingon si gagyaw sa camera. Ano ba naman kanang makita nimo kagalingon. So kung naka A6400 ka, example kani kay 6400 man ang screen niya ma-flip up. So kung mag-vlog ka, mag-anana ka, so makita yung kagulingon diha, makita yung silp. Makita yung silp di sa kanang screen. So ang ikareklamuhan sa mga tao kasagaran kay once magbutang kag microphone aning kamera ha. Kaning kamera ha, butang kag microphone. Paslak nimo diyang microphone. Nana, butang nimo sa plug nimo sa kilid. Inig-tilt nimo sa screen, wala kayo makita. Kita nimo yung murang anino or kanang narihayag-hayag sa likod. Pero inigamit nimo, wala kayo makita. So, wala gamit ang screen. May pa, hindi ka magamit. So, naay tulo ka fixes gibuhat ani lately. Ang first fix is, ang tulo ka fixes di ani kay ginahimo sa small rig. So, ang first fix nga akong na bawaan or naswayan kay kaning gamit kag cage. Kaning cage is specific sa A6300 kay ang cage sa A6500 layo nga ri kay naman siya mga buttons. Ani 6500 man ang gigamitan. So inani siya nga gauge. Ang may tabuan na is ibutang nimo sa microphone, the rim ng microphone. Paslak biya. Di mo mapaslak. The rim ng microphone, inig-flip mo sa screen, nang ring screen, kita mong now. Okay ra kay siya. So, kung nanakay cage daan, wala na kay problema, pwede na gamit sa cage. Problema lang aning cage kay natagak. Problema aning cage kay inigamit nimo bugat. Udak ko ang form factor ba sa camera ba. So, kung bugat, mawa ang sa tong anak kanang mo na siya, mo na. ang difference kung dakko ang form factor niya, dakko yun siya yun. Kanang di na siya. Ngita ka gamay kamera niya, dakko na siya. So, nagsamok-samok ng skilled din siya mo. So, ang second option kay small rig ya po ni siya, kanisiya mo ni siya. Focus be. Focus, man. So, muna siya, ang relocator plate ang tawagan niya. In English man, relocator plate. Ang Bisaya niya kay pabalhin sa plato. Ambot, wala ko baw. Basta, ang pag-install niya kay nanaon. Paslak ni mo nga sa hot shoe. Slide mo diha. Butang ni mo nga rin. Yan na siya screw nga rin nga side. So, inana niya ang purma. So, kung imong hunahon ang mahitabuan na is na-skilled gyapon na gyapon nga skilled ang hot shoe. Butang nimong microphone ya, paslang nimo siya na. Butang nimo ang plug. So, inani ang setup, inig-open nimo sa LCD. Kita na imong kuan niya, kunot kita na imong naong diya sa screen. Kana niyo ba? So, ang problema lang ani niya nga setup is ganahan ko niya, okay sa siya setup ni blur man. Hoy, focus oy. So, ang nakaproblema ni nga setup kay na wire. Kay na mas pikas ang plagananan sa microphone. So, ibutang nimo sa likod sa screen. Ibutang nimo sa ubos. Diri, butang nimo sa ubos. Ubos diri sa mo-focus buang para ha. Hoy, focus oy. Wala.
butang nimo sa ubos sa screen. So una tabo diha. Gana nimo daog, kita imong naong, kita ang microphone, vlog di kadayon. Ang mga reklamo sa mga tao ani kay mulagi kanang nay wire. So layo siya sa kuan. Mag-alim ni siyang wire. So, either may butang sa ubos or butang mo sa likod. Kung butang nimo sa likod ngari, nagsira na sa nimo sa screen, kay mulakaw na ka. Sangit na sang wire, mo sang balinong wire. Murag sula. So usa ka option is imo lang patuyokon diri sa ilalom, paslak diha. Ana na yung buhato na. Pero murag but lang. So daghan nga reklamo siya ni man pati may style up, may style. So ang gibuhat sa small rig, gihimo sa laglaing setup. Ilan ang gibalhin sa ubos. Diri no. Buhat sila kaning sa left side. Ako ara ning pick na kuan. Ang sa pag-install na is nana. Paslak ya po nimo ngari. To. Bali ay taka lang ko na. Paslak na nimo ngari. Paslak lagi. Paslak patagod. Lisod ang tao. Tara, paslak. So inana siya diha. Nana siya skilled. Nana siya skilled. So ibutang nimo na screw sa nimo nga ring side kaning sa mga butangan sa strap. Imo din ang itaod ni siyang re. Sa nagayo pa ko kadali lang. Paslak nimong microphone skilled. Yeah, man. From there, plug na nimong microphone. So nakanindot ani nga setup kay limpyo siya. Ang wiring nara sa kilid. So wala mo samok kay kana nimo sa screen, saka ka sa screen. Paksa saka screen. Limpyo kayo, kita ra diha. Then so kung dadali ka, dagan ka vlog ka din man kalit sira sa screen nana. So way problema. Ang di na ko ganahan na nga setup kay murag nidakko na nani ihang naong kinanang ngari ang kuan kaning microphone. So murag igana nimo na wide na ang area ba. Noon kung kadang sa Canon nga flip screen, kung mag flip screen ka sa Canon, mudakom sa gyung area pero ganahan ta ko bag compact siya ba kanang sirado siya nga kuan. So mo ni siya. And other thing na di na ko ganahan na niya. Usidi ra noon nitpicking na ni siya pero naa siya murag labaw diri ba. Naa siya murag labaw. Mura kong samukan magtanaw. And kung magdala ko camera akong ipakilid, ibutang na ko, anam na ko butang. So na mga microphone di siya mabutang, so lain mo sa pagbutang. So kani siya so far kani siya may pinaka effective nga work pero nara nimo maanad ka na skilled ang kuan microphone or katong usa na skilled sa imong microphone. So depende ra gyud nimo kung sa ganahan nimo sa trip mo. So ako alang is katong usa nindot ni siya kining diri butang diri ang microphone sa kilid gamay, but mao to ang wiring masamo kung makalibra ka nga ang wiring paagi rin mo sila lalom, so okay na siya. Kung di ka makalive adto butang imong ari, yung more sa problema adto is dapat makalive ka kung ang microphone na sa kilid. The best position sa microphone akong ganahan lang gyud is diri. So diri gyud akong ganahan sa position sa microphone, though di na nimo makita ang screen. So ma-defeat na sad ang purpose nga nagpalit kag flip screen, may gamit na lang kag A6500 kasi A6400 kay nara mga ring screen. Pero depende rin na ninyo. Ako gina-vary na ako nya. So far kani siya mo'y pinakalimpyo katong sa left side. Nagagamit ko Rode Wireless Go, butan ako Wireless Go skilled. Tong pakita be. Nasa sa kilid, clip na kong Wireless Go, clip din ako sa mic jack, mabli. So diri narang ring wiring. So kung ginabuhat na is ginatuyok na kong wiring around. So compact ra kay siya. Then mag flip ka sa screen. Ay siya ko ang taling. Flip ka sa screen, nanayang now. Gamay ra kay ang microphone mo kay kuan man Wireless Go. Nanayang now. So, limpyo kayo. Yeah. Kung magamit ko itong microphone, okay, sige na lang. Anad-anad na lang nga pakilid. Pero mauna siya.
kay maumang gina siya. Seryoso to gamay kay seryoso ko ka lang explain ba kay malibog niya ko sa kung explain. Pero if ever na may mga pangutaan na di mo sure kung ganahan mo itong plate sa babaw or the pita or plate din na pita or katong cage or unsa, hit me a message. I'll explain more and I'll show you unsa gayang mga differences kung namoy ka ng question nga murag specific. But not both. The three of them works. Walay problema. Maura to. Sige. Basta tayo tigaw. Maura to konsulti. Bye-bye. Oh, bye. Kalimut kong ingon. Ako din problema rani nga setup. Kay once nakabutang siya sa imong camera, inani, nakatakob siya sa kanang hot shoe. So, kung hybrid shooter ka, usahay, need na gini mo gamit og flash. Dapat itaod mo flash dire, di mo mataod. Pag humantang-tangon pa nimong screw nga batay day. Tara, tangon pa nimong screw nga nakabutang diha before nimo nin makuha para gamitan ng flash. Ang katong cage kay dili man siya ma-affected ang flash mount, so pwede nimo ka magamit sa flash anytime. So mutoy realize ako karon lang nakanindot adto sad gamay, but dako lang lagi ang setup. Mura to. So karon kani akong ginagamit kaning nasa kilid ang mounting kay igbutang na ko itong wireless go ginagamit, narangaring wires, walay samok. So usahay mo balik ko itong usaw, usahay mo gamit sa usa, depende rin yung strip, depende sa panahon, depende sa mood. So na siya, vary lang ka. But problema ani kay magdala-dala ka ginani kung magkuan ka. Dala-dala ka ginani para in case mo lang tangon kung magamit ka sa flash. Yes.